Nakasulod na sa El Salvador City sa Misamis Oriental ang African Swine Fever o ASF. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yes, Sara, tulo ka barangay sa El Salvador City ang naapektuhan sa African Swine Fever. Ug kini na ang ikapitong lugar sa Misamis Oriental nga nasudlan na sa ASF. Gikumpirma sa City Veterinarian's Office sa El Salvador City nga nasudlan na sa African Swine Fever kun ASF ang tulo ka barangay sa syudad. Kini mao ang Purok 6 Barangay Hinigdaan, Purok 2 Barangay Kalabay-Labay ug Purok 7 Barangay Sinalok. Kini human migawas ang resulta sa blood samples nga gitas ni atong March 29. Unom ka baboy sa maong lugar ang nakuhaan og blood samples. Sa pagkakaroon makaingon gid ko ma'am, positive na gid, sulod na gid siya base ani nga resulta. Karon nga adlaw Ang tag-iya og baboyan nga si Ofelia Oco naapektuhan gayud kuno human nagpositibo ang iyang baboy sa ASF. Mo na ni karon wala na may mga maintenance, wala na tanan, nag-divert na mi sa bulak. Pero before ni abot ang kadto nga sakit ma'am, nagbulak na mi. Nag-flower shop na mi dayon at least na mi kakuha paninguhaan bisan ginagmay. Sa karon kamulo na sa profiling ang buhatan aron sugdan na ang pagdepopulate sa mga binuhing baboy nga sulod sa 500 meter radius. dili lang mo mabalaka kayo sa pagkaylap sa atong ASF. Akong ipaniguro ninyo nga kining tanan baboy nga inyong gikaon dinhi sa atong kamerkaduhan nga inyong napalit karon na inspection. Sa tala sa Provincial Veterinary Office, gawas El Salvador City, laing unom kalungsod na ang naapektuhan sa ASF sa Misamis Oriental. Lakip ang upol ug alubihin nga tapad lang sa El Salvador City, Lagindingan, Libertad, Initaw ug Mantikaw. Sa kinatibuk-an 1,776 ka baboy na ang nadepopulate ug 434 na ka farmers ang apektado. Sara sa kasamtangan nagpahigayon na close coordination ng El Salvador LGU, Provincial Veterinary Office, lakip ang Department of Agriculture. Aron masugdan na sa daling panahon ang pagpanghatag og cash assistance sa matag hog raisers nga apektado. Sara. Okay, dagang salamat, Ethel Ipanag.